Pop nasod sa Davao City, kapin sa 2,000 ka mga miyembro sa nagkalain-laing grupo lakip na sa karapatan ug anak bayan ang nagrally ato sa sona ni President Aquino kagahapon. Kasagaran sa mga residente gikan pa sa Davao del Norte, del Sur ug Oriental, lakip sab sa Compostela Valley, North Cotabato ug Pakibato District. Tungod sa maong rally na bara ang trapiko sa May Quirino Boulevard ug Ponciano Reyes, Bolton ug Magallanes Streets. Hinoon si Eastern Mindanao Command Public Information Officer Captain Alberto Caber mibutyag nga walay naangol sa maong rally. Matod ni Sheena Duazo sa bagong alyansa makabayan nga 46 milyon ka mga Pinoy ang nag-antos sa kagutom matag adlaw tungod sa gamay nga sweldo sa unemployment o sa unemployment. Sama ni Duazo kadaghanan sa mga grupo na nawagan ni Aquino sa paspas nga aksyon alang sa kaayuhan sa tanan.